Kau kinawat. Unsa? Pista. Ikaw kinawat bubuy. Nagsaad ko sila juan si nagsaad ko juan mo to pag-uling juan nga mo uli ko na sila pista karon. Ah, busy mo kita siya lag-lagi ko. Diba? Itong pag-birthday lang niya no. Lagi. Na-busy siya dito. Ang mention sa Yangas Mansion. Sa Almanaki nga. Sa yung sa Jisan ni Anton mo to, birthday restaurant sa kang kuan nga mao na sa Jisan kay nga pangalan lagi. Kuanan sa pare. Ah, mga pare din nagbuot mga sa una ha. Oh, kay naman sila Almanaki nga. Kuan murag libro pa mer. Murag libro. Pero sa ako gud Almanaki man ko. Unsa man ang imong tinuod pangan? Akong birthday trekking. Tulo ka hari. O Melchora. Melchor. Melchor Gaspar Baltasar man to. Ah, Melchora. Nakimit wa man lagi ni. Wala na English. English. Kay Julius. Kanya gi-combine mi si ando ka lula Quintina Dimit. Q Kimit niya Mit Dimit. Dimit. Kimit of Dimit. Oh. Kabaw mo sin tinuod ng pangan. Ang Julius. Julius. Julius Caesar. Caesar, Julius Caesar, Emperor. Di man masugod si Lola nani butangan pak Cesar kay mapuno ko ng papel in eskwela. Kuan man si nanay may kunana atang ni. Lula day tinuod pangan. Si Lola man may kakugos ana si Lolo ni mo. Ano ito yung Ito na siya sa barat. kuan dia tano ay lolo dia tano tanaw to kuan. Kita mong Balugasan ng Lo- alno. Nanod sa udit. Guya ba to? Dito. Napito yung picture na last. Picture. Ang pakita na. Mo din ang mga pangalan, Eustiquio. Eustiquio Ang day. ngaran ko musong Eleuteria. tikoy. Malaki pangalan. Almanaki? Almanak. Yan sa tong Bok almanak. Ay naano to ulit ay. Grabe kayo ito audit diri pagkuan ni gubag ni. Usap ang balay ay. Oh. Pero na tamo sa balayang. Ah. Mo to ni sa ina, balik mo tunga. Ay mama kay. Kuha man. Kasal. Oh, ang kuan no? Ginabay oy. Naman to gamay ba gamay ako. dinanay diri. Na to picture da na magani ko gi pang print ato diha na mga to diha. Picture ni Los. Oh. Ano mo? Tumang na mo ni katong kakugo. Oh, kanina unsa din na. Mana. Kana mo noy. Ano nga bi? Mao na lagi. Oh, multog. Dry. Kana mo na. Wala yung picture pag bunyag mo. Ah, dry lulutik yo gedo. Imong lulo daw, no? Ah. Tikyo. Ubin. Oh. Nani. Mili. Mura ya. Julius daw. Julius bata pa kayo. Bro. Ano siya? Ako kana dugay na na. Da, hika pa sa agtang. Kugos gid. Aka na katonang Staring. ay Ikaw taka Daw. starring. Awas granite. Kuan pa kayo lagi? Kata pa kasi dinani. Oh. Asa man nilo? Bro, di ina, silang puna. Ah, sila din. Silang kuan. Ilang clan? Asa na. Asa. Oh, ni siya. Memories. Ana wa mo kuha ko to. Kani? Wala. Memory ba? Beranan ito. Pila kay beranan ito. Pita. Oh, pista dre. Ulang no. Akong lulong milyonaryo og lula. Nadrang apo milyonaryo. Oh, Tara, milyonaryo. maigo. Bibi Jud, milyonaryo. Olo. Bilman o milyonaryo ron. Ah, ayun. Bilman kuan. Lula Bilma. Bilman. MJ. MJ. Ya, unsa may mong kalakay relo? Si kumisat Bilman inyo ha. Wala may pista-pista gud. May pista god. Oh, makadito. Ikaw, Sarah. Sa una, magana man gina siya pero sa katong kuan wala man. Bibi Jud. Ang abog ni spidit ko kuan baka bilat.